Happy Friday sa tanan kinitong latest weather update, February 11, 2022. Ang Northeast Monsoon or amihan ang padayong nakaapekto sa may lalawigan sa Luzon, samtang ang shearline o kini ang panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa amihan ug init na hangin gikan sa easterlies ang nakaapekto sa may Visayas. Ang weather condition sa tibuok Visayas makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanudog og kilat tungod kini sa shearline. Samtang ang Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na hinay na mga pag-ulan tungod kini sa amihan. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Mayong adlaw ug keep safe everyone.